Sa unang pagbasa, kaning sinulat ni Propeta Daniel, gihisgutan dinhi nga nakita niya ang walay katapusan or ang usa ka tawo nga miduol sa walay katapusan ug gihatag ngadto kaniya ang gahom sa himaya sa langit ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan. Mao ni siya ang hulagway sa kinabuhi ni Kristo isip hari. Siya mao ang anak sa Amahan, Dios Amahan, siya ang Dios nga anak, siya ang gitudlo nga hari sa tibuok katawhan, hari sa langit ug sa yuta. Pero ang gingharian niya, matod pa niya sa Ebanghelyo, wa dinhi sa kalibutan or dili iya sa kalibutan. Pasabot, ang gingharian niya dinhi sa kalibutan, dili nato makita. Dili makita. Kay ang iyang gingharian, tua didto sa langit. Gusto mong motan-aw sa iyang gingharian? Gusto mo? Ang unang buhaton, sud og langit. Ganahan mo mosud og langit na karon? Ang requirement aron makasud tag langit, kinahanglan tang mamatay. Nya, gusto na mong malangit? Kinsay gusto ng malangit? Oh. Aon sa mo inyong gusto, maimpirno mo? Kinsay gustong maimpirno? Kinsay gustong malangit? Na ni isa gamay square diri wa ni isa. Ang tanang wa mo isa maimpirno. Ngano man? Kay ang gingharian ni Kristo dinhi sa kalibutan nag-agad sa atong desisyon. Makakita tas iyang gingharian basta mo desisyon ka nga mosulod sa iyang gingharian. Nya unsaon man nimo pagkakita? Pasudlon sa Ginoo ang iyang gingharian sa atong kasing-kasing. Mo nang ningon si Kristo sa laing bahin sa kasulatan, ang akong gingharian dili usa ka lugar, dili usa ka butang. Di ka makaingon nga tua didto, di adire, or di adire, or tua dire, or mao kini. Kay ang gingharian kuno niya naa sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. So mag-agad sa desisyon. Na karon usbo nako akong sutaon ang inyong desisyon. Kinsay gusto nga musod og langit, taas ang kamot. Ah, Nanay Jutay. So gamay na lang ang mga yawanon. Ang choir mo hurot-hurot na tingali. Ana. Karon, unsa may mahitabo kung mosod ang gingharian sa Dios nato? Di man na siya makita. Unsa may makita? Ang imong kinabuhi mausab. Ang makita, ikaw na. So mailhan na nimong tao nga naay gingharian sa Dios sa iyang kasing-kasing or nagpuyo sa gingharian sa Dios, ngano man matod pa ni Kristo, ang nahigugma sa kamatuoran mamati kanako. So ang una gyung mahitabo, ang tao nga masudlan og gingharian sa Dios, matinud-anon, dili bakakon. Sige, lingian na imong tupad. Imong tupad ba, lingia? Ing na tinuod ng naong nimo? Ingna, ingna ko na na. Tinuod na. Ay narabay uban, pinintala nag mga naong. Kiniskisa nagkilay, inusab na ang buhok, inusab na ang kolor. Nasay uban, dili magpakatotoo nga asawa, murag yung dalaga, magpasiksi-siksi, mag-short-short, ug mugbo kayo, kinsa may imong gipaibugan ang pare? Magpa ana-ana des ilang dughan, ana-ana, yang ari-ari. Nya mo kalawat ra ba, dugay ra ba kay mulakaw, haron jud maklaros pare. Nya. Kinsa may imong gihagit? Imong bana mo ipakitai ana kay dugay na tong giluod nimo. Pagpakatotoo og asawa ka, pagpakaasawa, og inahan ka, pagpakainahan. Ayaw pagsig inom ng pills. Nga kunuhay di ka mamabdos. Ngano di man ka gustong mamabdos nga inahan man ka? Asawa na man ka, minyo man ka. Nya ikaw sa dalaga, nganong gainom-inom man kag pills nga dalaga man ka? Ano man? Nagmininyo na ka? Daghan ra ba sa mga dalaga nga minyog binuhatan? Naa say mga minyo, dalaga sa binuhatan. Naay mga bana, ulitaw binuhatan, siging panguyab. Nga naa say mga ulitaw, binyo na sa binuhatan, sige sang panukhang. Nay pare, murag bana. Nasay bana, murag pare. O ana, magpakatotoo na ta. Ug unsa may kamatuoran? Una, kitang tanan mga makasasala. Kana gyud number one na kamatuoran. Way tao nga way sala. No, mo na'y una, ha? Eh, lingian na imong tupad sa ikaduhang higayon. Sige, lingia. Niya pangutan na na. Unsa roy imong sa? Ina. Naon na to muangkon ba? Ina, unsay sa nimo ron? Iguli nimo sa inyo, pangutan na imo mga kaubas balay, unsay sa nimo? Imong bana, muulig kadlaw na, unsay sa nimo rondong? Ana. Ayaw pag sige judge kay matud pa ni Kristo, ayaw mo panghukom. Ayaw panghukom. Ikaw, ikaw ang animala ka, ikaw sad-an kang buanga ka, ayaw. Kay pareha ra ta pulos sad-an. Pangutan alang siya, unsay sa nimo ron? Ang ingon day imong bana, tintal jud ko silingan day. Ah. Siya, hi man ana, siya, ah, kanang mubo kay short diha. Ana, siya mao ba? Nya ikaw day, unsa mo sa nimo? Siya, lami kay kang patyon. Oh, ana. So pulos mo sad-an, ikaw ang imong sa kalagot, ang iyasang sa dito kaulag. Oh, ana, di din na sa sa gyapon. Imong anak, imong pangutanon, dong unsa imong sa adik mong kuan ning computer ma. Sige na balang kog duwa ani. Ingka ikaw dong, ay ikaw san ma unsa may imong sa? Isa lami kay kang ibalik sa kong tiyan dong, may kang tagod-taguron kay di jud ka magamit ana. Ana good. Nya human ana, unsa may sunod nga kamatuoran? Nga kitang tanan gihigugma ni Kristo og iyang gipakamatyan aron mapasaylo ang atong mga sala. Gihisgutan na sa ikaduhang pagbasa ni San Pablo ang iyang sulat ngadto sa asa to? O di di ay sa gipadayag di ay ang gipadayag giingon diri, gihigugma kita niya og pinaagi sa iyang kamatayon giluwas kita niya sa atong mga sala. Gipakamatyan ta og Ginoo aron ang atong sala mapapas. Kinsa man day gahatag natog sala? Kinsa man? Ang yawa. Naay yawa ron diha sa tupad ninyo. Tua sad sa inyong balay. Naay daghang yawa dito. Naa sa cellphone, naa sa computer, hasta pagani diri sa altar, di ay yawa diri ron. Oh, unsa may ihonghong sa yawa nako? Ay kay tas ang humili kay alkansi kaning misaha. Ah. Jute ra kay muhug anis kolekta ron. Wala na siya. Nya og tan-aw gyud nako mga arang-arang gyud kayong pagkabutang, mga din ayuhag humili ha kay para dakog ihog sa kolekta. Kana bang dad-on ka ngadto sa butang nga gidili ni Kristo? Unsa may gidili ni Kristo? Ayaw gyud higugmaa ang kwarta. Tanang tao nga nahigugma sa kwarta na daan na siyawa, bisag musimba pa na. No. Nya kinsa man ning mga taong nahigugma sa kwarta? Ang una gyud, di na sila muhug kay kolekta. Di sa na sila mamalit og slot. Magsige na sila gyaw-yaw makadungog nga nanasad tay slot, nanasad, nanasad. Siya dako ra ba tarog project? Sige project kapoy. Pero di gid na sila mapulan og sigig pamalit anang ilang mga alahas, kanang mga bag-ong sapatos, bag-ong sinina, panindot anang ilang balay, pangural anang ilang balay, di gid na sila mapulan ana. Ana, siging patanto anang ilang kwarta, siging hatag og kana ganing interes anang ilang gipautang, bisag gidili ginas Ginoo ang pagpaningil sa utang. Interesan pag yun. Nya, unsa man na? Masod pa mos gingharias Ginoo ana. Natintal siyawa. Yang pare, sige sa gunahon na, dako ba ka ni Rog, ano, kulikta niya. Igtan-aw na ako nga maglingiw-lingiw ra inig ana sa sibot. Ah, wa na ni. Kansi na kita ni. Inig suroy ngadto sa mga asirits kay paupiron nga rig sobre, arang-arang man tanang sobre kay di man nahulgan og kanang makabuslot katong ng papel, sus, tulo ra sad kabuk mo paso din, ah, alkansi na kita ni. Pero maglinya gani, ah, "Lord, thank you in taon," ana. Kana bang malipay ra gid ta basta kwarta na. Wa gani kwarta, murag para nato lusno ang kinabuhi. Di na mao, ha? Ang gingharian sa Ginoo dinhi sa yuta, gingharian sa kalinaw, gingharian sa kalipay, gingharian sa pagsinabtanay, gingharian sa pag-alagaray. Kinsa man ning mga tawhana ang makabuhat ani? Ang mga kabos, ang mga dato di na mo alagad, manugo ra na, di sa na makigsabot-sabot, makigpatay na. Oh, kusog kay na mangilog, hastang parkingan nila, himuon nila dihas karsada, mamalit nagsakyanan ang karsada nga para sa publiko mo'y parkingan ana nilang. Ilugo na nilang karsada. Naman, naapil mo ana? Ang yuta, dili na sila mo'y naghimo ana. Ang kuno na nilang yuta, kanang tuburan sa tubig, kanang mga water tables, di na sila mo'y gahimo anang tubig. Ang kuno na nilang tubig, ibaligya na nilang tubig. Ang kuyaw, ang hastang dagat, ang kunon, ako ning dagat. O na ron, hapit na nagubat, kay inang kunay anang dagat. Gani mo naroy usas mga dakong isyu aning ato mga politikanhon rong struggle ang atong ang say tawag ana dito, South China Sea or West Philippine Sea. Naglibog na ko ang naghae tinuod ana. Basta inang kunay anang dagat, inang kunay anang yuta. Unya sa atong pagsigig pangangkon, giguba natong dagat nga hinimos Ginoo, giguba natong mga sapa nga hinimos Ginoo, giguba natong atong water tables, giguba natong atong mga bukid, giguba nato ang atong kalasangan kay sigitang pangangkon, wa tay laing mahimo ang pagguba. Tanawa ng nangangkon sa ilang mga naong, guba ng ilang naong. Oh, lingian na imong tupad, tanawa ang naong ana, wa ba maguba? Kiniskisa na ang kilay, inusab na ang buhok, gipaputi ang naong, guba na, gipalaygit, gipanglugtab na na dito, gipangbasiktomy, ana, inom ana mga chemicals na nga matay na ng imong mga healthy cells, ang imong immune system, patay na. Ana, tungod kay nangangkon ka ana. Ang tanawa ng mga taong nangangkon sa ilang balay, ako ning balay, no trespassing. Tanawa ang naong anang balaya, mingaw, mingaw. Eh, di tinuod. Kana mga balay nga ang mga tao mangangkon sa ilang balay, mingaw. Ngano man, no trespassing man. Dako kay na silang kural, taas kay ilang kural, dagko kay na silang balay. Ang nagpuyo, duha ka tawo, tulo ka tawo, mingaw. Nya wa pa gyud magtinagdanay. At tanawa nang wa mangangkon silang balay, kana mga squatter, labi na na naglingkod ada dan, hastang alegriya. Gikas buntag hangtod gabi, alegre kayo. Eh, kumusta man ron yung balay? Alegre o mingaw? Ah, og mingaw, sa ato pa, buangon ka. Og pananglitan ganig alegre, pasabot, welcoming ka. Daghan kag i-welcome. O, di ba? Musta man tong simbahan ron? Mingaw, alegre? Butan man pare. Ah, ah. Mga naong ninyo, ba, way klaro ni Father eh. Oh, naningkamot ko, mo welcome karon gani. Mag-birthday ko kung makaabot ko karon 24, mag-birthday man ko. Nangayo man kay ko ninyo og tag 5 kilo rice haron ipanghatag sa atong mga kaigsuonan. Nangayo ko kay human ko'y kwarta. Kanang tao nga mangayo, kusog kay na mo welcome. Di gid na mo mo itsapoy ra og tao. Pero kanang tao nga moingon siya manghatag, mao nay kusog kayong mo hingilin og tao. Mo na ako din eh, sige ra man kog pangayo. Ah, mao na nga welcoming kay ko. O nya, daghan man sang naluoy. O karon nagkinahanglan kog 2,000 ka bags para sa atong ipanghatag, mga 2,100. ngadto sa ato mga kabus nga kaigsuonan aron maka-feel sila nga I love them. Ang akong kinabuhi akong ihalad nila. Ang ato rong nadawat nga mga bugas nga 5 kilo bag rice, niabot na og 1,439. Oh, daghan na, pakpak. 661 ka bags na lay kuwang. Ah, may tag mo abot ni. Unya sugdan ko nig panghatag karong 22 or 23. Ah, na. Gusto gusto pa mong malangit? Gusto? Sige, apil mo hatag na to. Ihatag lang na nga rin ako. Ako na lang mo distribute kay na naman ko yung mga taong gi-entrust ana. Akong pasabot, ang atong kinabuhi ba, ihalad nato sa katilingban mo na. Ako karon mo 58 na ko, ako lang sang gi-challenge sa akong kaugalingon. Una, manghatag kog 58 ka 5 kilo rice ngadto sa 58 ka pamilya matag kapilya. Ana, makabos ba nga pamilya? Ah, mo na siya 58. Ay, mo mo lang ko ni kuan atong atong kaugalingon. Niya, niingon sa ko, mopalit sa kog slot kaning atong DOPS SBF MM, kaning Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Ako sa ning mopalit sa kog 58 ka slots. Ah, ana. Ako na nang gianam-anam. As of the other day, nakaabot na ko og 43 ka slots. Oh, gamay na lay kuwang. Ah, inig birthday na ko ana, kumplituhon ko gina basta buhi pa ko. Kay ako ba sang saad ngadto sa Ginoo nga kamura day kamao mo palit og slot, kamao sa kong palit. Ana. Nya ako nang gihimo sa akong paningkamot nga ang akong kaugalingon dili para ako kung dili para sa tanan. Mao na nga kining ato dinhing simbahan, naingon ani ni ang iyang naong, dili tungod nako kung dili tungod sa daghan kayong mga donors nga namalit na tog slots matag project nga atong himuon. Karon na atay 60,000 slots kanang DOPS SBFMM ana. O, nahalina na pud tag mga 1,178 slots. O, di ba? Pakpakan gyapon natong Ginoo ana. Nya kamo, namalit na mo? Wa no. Sige mo na no, wa man ko'y bonus, pader, wa pa man ko'y 13th month pay. Bisag tagaan pa mo og bonus nga katulo, ug wa gid ang Ginoo sa inyong kasing-kasing, di gid mo kahatag. Kay hasta gani kadtong mga driver sa habal-habal o kadtong labandira, nakahatag man. No? Nga naman, naay kasing-kasing sa pagkamanggihatagon. Kay ang sudlan o Ginoo, ang sunod anang kinaiya, manggihatagon. Wa gyuy gisudlag Ginoo nga daw, manggihatagon gyud na. Mao na kutob sa sudlas Ginoo, mopalit ginag slot. Nya inig palit ni mog slot, mosamot og suod ang Ginoo, mas mudaghan ang imong bahandi, mas mudaghan ang mga tawo nga makatilaw sa kalipay og kaning katagbawan. Nga naman, sige magkagpanghatag. Gahapon dirito ang mga choir, akong akong gitukod nga choir katong Streamers Choir na Guadalupe. 1985 mi nagsugod ana. Ako'y ilang founder. Adtong panahona, kuan pa ko ato kay 36 years naman eh. So 58 minus 36, 22 years old pa ko. 22 years old. Ako nang gitukod. Karon 36 years na. Sila'y unang ni-celebrate sa akong birthday. Nya ningon din sila nako, gihimuan ko nilag kanta, nya naay chorus nga kanabang paradista ba? Ah, ako yung tong ibutang tarpaulin dito, paradista. Nya ningon din sila, apan karon kay ang tawag kuno nila ko kabos nga dongsiano. Dito sa bukid ba kay ngarga man eh, kabos nga siyano. Pero karon kuno tan-awa, bisan kabos pari na. Ah, wala nila gibutang dito, tan-awa bisan kabos daghan nagkolekta. Nya ingon din ko, wa gid ni nako damha nga sa una magsige kog pangarga, nya ming hatag gyud kog higayon nga makatukod ko og choir. aron akong ma-share ang akong gamay nga income. Piso-piso nga income. Unsay gibuhat sa Ginoo, nakatrabaho ko og bangko. Land Bank of the Philippines, kay ni graduate ko commerce accounting. Share na sad ko gatos-gatos. Wa gyapon mahurot, gihimo na gyud kong pare. Ah, share na sad ko og thousand thousand. Wa gyud mahurot, gihimo na gyud kong parish priest. Ah, share na gyud kog milyon milyon. Nya diin man nagikan? Gikan ninyo nga ming apil sa akong kausa, kay ako ni apil sad sa kausa ni Kristo, ang paghatag og maayong balita ngadto sa mga kabus. Si Kristo naghari sa kalibutan pinaagis mga taong mahigugmaon sa mga kabus. Ang kamatuoran mao kini: bulahan kamong mga kabus kay magpuyo ang Ginoo dinha kaninyo. Apan alaot kamong mga dato kay ang yawa mo'y magpuyo diha ninyo. Mo nang magsige ra gyud mog pangigi anang inyong mga butang, sige ra gyud mog kalagot anang mga taong mangawat sa inyong butang. Apan ang kabos, sama ni Maria ug ni Jesus, bisan mismo ang ilang kinabuhi gikawat sa mga tulisan atubangan ni Maria, gikawat ang iyang anak ug gipatay, wa gyud masuko si Maria. Ngano man, kaingos Maria, "Sige, patya," mobalik na sa iyang gingharian didto sa langit. Ug kamong tanan, matud pa sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri, ang tanang tao maghilak tungod kaniya. Maghilak ngano man, hukman taniya sumala sa atong belonging. Hain man ta na belong, ni Kristong hari o ni demonyo nga hari sa mga bakak, ni Kristo nga hari sa kamatuoran o ni Satanas nga bakakon. Nya inig hukom na niya ana, anha ta maghilak. Kung pananglitan i-reject ta. Apan kadtong maghilak kuyog ni Kristo dinis kalibutan, magkatawa sa wa nay katapusan didto sa langit. So manindog ta kadtong mukuyog ni Kristo.